Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga. Hello guys! Actually, pareha na time sa Pinas o dahil sa Jongkong. So, may gabiin na ninyo mayong gabiin na kami. Actually, karon pa ko nahuman o pamalan siya. So, namilot na lang ko sa kong sinina. Nala ko i-share. Nala ko i-share sa inyo. Bali, actually ba yun? Mag 5 years na kukuhon. Sign na kukug another contract. Ug buyag, kaloyan sa Ginoo, buutan kayo. Nala ko i-share sa inyo ha, sa akong 5 years puhon. Nga labi na ma-compare gid nato tong wala pa ta nag-abroad sa nag-abroad na ta. O makatawa na lang ko ba bisa ko mga experience karon nga naa ko diri sa Jongkong. I-share lang nako sa inyo mga balik-balik. Di bitaw katong napa ko sa Pinas ba. Isgutan na to ang kuan ang Facebook lugar. Actually ang akong friend list sa Facebook mo maura gyapon. Actually daghan nagali ko gipang delete, gipang unfriend, ang uban gipang block labi na ka ng mga bombay. Ang butoy basta umo na to siya. So, kato siya, tingal na ko, ma-compare na gid nimo sa una ug ni abroad na ka kay sa una mag-post ko labi na sa kong profile nga Ginoo ko pinakabongga-bongga na gito nga murag feel na ginako sa kagalingon nga gwapa kayo ko pero ang like nara sa murag pinakadaghan na siguro ang likes 15, 14, 12, bangin na bayet. So mo to siya. Usahay gid wag mag-like. Murag magulanan kayo akong Facebook before. So mo to siya pag abroad na nako, hala ko, Ginoo ko bayet. Kulbaan na ka kay giabot og 100. 120, minaan na mo yun, daghan na din kag comment. So pa na dayon kayo akong kuan akong Facebook before og Facebook nako hangtod karon. Napagidayon, siyempre, dana ta diri sa mabantayan na yun nimo ba sa imong mga friend nga kana pag yung mga friend nimo bitaw nga dili gid mo akalain ba nga mo comment sa mo kay before wala is nabera kayo bisan amiga mo is nabera kayo bisan sa Facebook bitaw mga kayo lang ka nag-usap sa Facebook nga wa magi aligri nga mga inana bitaw. Islip, tulog na. Sayaw na ta, day.